So, una sa tanan magpasalamat ta sa kahit pa sa ano na gitagaan ta o pamilya, usa ka pamilya, usa ka mama, papa, ate, kuya, igsoon, di ba? So, sa diha nga butang mapasalamaton ta. So karon, niabot na gyud ang challenge, greetings challenge baga sa among pinakaambungan, pinakamaldita nga nga uyamot nga igsuon, uyamot. Mura matagkuan ani. So, mao to siya. I-greet lang nako sila og happy birthday. Duha man ni sila, dili ni sila kambal pero ambot gyud sa kani pagbuhat sa akong papa ug mama ba. Kinahanglan pud siguro makabuhat mo ingani ba para isa ra gastos kung naa ka gastos mag birthday no kay murag nindot siya kay maka-save ka. Pero ambot gyud sa kani nila pagplano nga naingani man niya. Bitaw ay. So una sa tanan mapasalamaton ta sa Ginoo nga gitagaan mo og kabaskog sa lawas, kitang tanan tagaan tag kabaskog sa lawas kung naabot pa mo sa mga ingani nga katuigan. Unta tagaan pa kanunay sa kabaskog sa lawas, dugang grasya og hapsay nga pagpuyo dinhi sa atong kalibutan, di ba? Bahalag nagkautang-utang, bahalag sa mga problema nato, hala sige bera habang may buhay may pag-asa, di ba? So happy birthday Ising sa imo ko maguna, maguwang man ka. So, hinaot nga tagaan ka kanunay sa maayong panglawas, panglibasog kanunay labi na sa para sa atong mga anak, labi nga nakadiha sa layo, layo sa pamilya, layo sa anak. Bisag unsa pa may nahitabo sa imong kinabuhi, maskin nabiyaan kasi imong bana sa sayong nga pangidaron sa bitaw wala man tay mahimo kay pagbuot man gid sa Ginoo kung asa ra ta niya kutob ihatag ang kalipay nato diri sa kalibutan. Gusto niya ako na ta diha gid wala na gid tay mahimo. Pero bisan pa man sa tanang panghitabo sa imong kinabuhi, salot gihapon sa imuha kay nakayanan nimo ang tanan dili lalim. Pero gibuhat gyapon nimo ang tanan para sa imong anak. Ug unta atagan ka pa kanunay sa kabaskog sa imong panglawas para makalahutay sa pagtabang sa atong tibuok pamilya. Ug unta i-grant na ni Lord tanan nimo mga pangandi sa imong kinabuhi uban sa imong anak ug sa imong pamilya puhon. So happy birthday amping ka diha permente kay naa ta sa layo na ning kamot ta. Og insert lang pud kay Deb, happy birthday pud sa imuha Deb. Bisan tuod wala mi pangregalo sa imuha pero ampo lang ta kanunay sa kabaskog nga panglawas og magbinutan sa permi. Happy birthday sa inyong duha.